Halos na ng Kristiyano karon nagtuo nga aduna lamang Dios Amahan. Apan ang orihinal nga teksto sa Biblia kasagaran gitawag ang Dios isip Elohim sa pangdaghan nga porma. Kung adunay Dios Amahan lamang, ang Dios angay ihulagway sa pangusahan nga porma. Apan sa Biblia gitawag ang Dios ingong Elohim mga 2,500 ka beses sa daang kasabutan. Sa Hebrehanon, ang El o Eloah nagpasabot sa Dios sa pangusahan nga porma. Apan, ang Elohim nga gigamit sa Biblia mga 2,500 ka beses sa paghulagway sa Dios, dili pangusahan kundi pangdaghan. Kini nagpasabot nga ang Dios Amahan dili lamang ang maluluwas alang kanato. Ang Biblia nagpahayag sa Dios ingong nato sa pangdaghan nga porma. Unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Unya, unsa may dagway sa Dios Elohim nga nag-ingong nato ang anaa. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babayi, sama sa iyang dagway. Gibuhat sa Dios ang lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. Kini nagpasabot nga ang Dios ana isip lalaki nga dagway, amahan, ug isip babayi nga dagway, inahan, usab. Mao nga ang Dios nag-ingon sa iyang kaugalingon nga nato ang pangdaghan nga porma. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug nagluwas kanato kay ang Elohim nga mao ang Dios Amahan ug Dios Inahan.